To ana, larga na po na akong manghod. Naunsa naman taon ni mangura ni. Oy, yung sigunsa ra may lingaw ni mangura ni. Ya, sakay ka. Na, tuara. Pasakyon pa noon ko niya. Dili ko, dili ko. Kasi mga tumba no taon ang kalaki nimo. Bahala kaya. Gwapo kay diri, way na masayro. Wala bitaw na masayro dire. Pag hinahinay diha, sing mga bangga ka diha. Ya, kay tamani ya, wa ko pantubel. Tuara. Tuga-tuga pa pumasayro wa kay pang tubel. Kanus aman tag kapuyon manghura ka, oy, makauli na kag balay. Kapoy kay maghulat-hulat diri ah. Ya, uwi ka na, yatid kita. Pastilan tuara. Nagtagalog-tagalog pa. Dili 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 ko dili ko dili ko masakay. Tay sabi, tay sabi, hunong sabi. Ako'y gikapoy tanan na nang drive drive na ba? Nao sabi, suguon ta ka. Ha? Kakapoy driver ni bulldozer ay. Na, abi ba na kong motor na imong gidala? Bulldozer na di ay. Dali sabi, suguon ta ka be. Sus, matunong magani oy. Jaman kuya. Suguon ta ka be. Antos kumpare. Ingon naman to siya nga ubayad na karong adlaw. Karon na kaya, unya na. Ay, pastilan. Siyempre, gitawag kita kano para karon ta ka suguon. Unsa man kaya, suguan ako kuya. Sus, pastilan. Tarong nga ko ng porma nimo para mutuo ang tao nga imong atuon ba? Kung di siya mo to, duslak-duslakon na ko yung dugan o kutsilyo. Shh, dili nga na ha. Wala ko nagsugo ana. Bad na, bad na. Bade na siya kuya, duslak-duslak. Ato ko na na ko siya kuya. Ay mutuo lagi to si mo basta tarong nga og istorya ha. Ato si parikaw, inapaninglo na ko yang utang. Karon na. Sige kuya, dalo na to ako. Sundan ko di siya wed. Ako na lang to sa tigbason kuya. Sus, istoryahan lang kaw. Dili maghinaras, wala kay laing buhaton kundi magiistorya lang kani tarong. Kung di siya mobayad kuya, siya man ako sumbagon. Dili lagi. Grabe isuga naman nimo oy. Paningla lang nito ana lang, udi sa mobayad ani ako. Sige kuya. Paita matunong magatong bataa. Unya, unsa nung isugo si mo? Kuya, ikaw lang daw to. Kaya kasi mawala ang kwarta. Aw, mao ba? Ay, salamat mo bayad. Tara, tara, tubay. Kuyugi ko. To kuya, tuara oh. Kuya, dili sa na siya magpa-disturbo kay nag-surfing siya kuya. Ha? Oh, kay kusog sa balon oy. Tara, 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 mulit ta, mulit ta. Tara.